Basti diri. Unsa sa mga diri ti? Suroy. Susuroy ka? London. Unsa man? Oh. Nakita ang tikas akong balay na dugay nagikutukod. Nakapalit kag balay diri. Tara daw. Tara, lagaw. Ikaw na. Sabi ni sura ba ning agianan ning balayan ni? Tara, layo pa din imong balay nga napalit uy. May pitig diri. Lagaw. Lagaw na amang na. Ang nga din yung lisura mo. Asa man na ka ni? Alam galas. Ikaw mo na yung balit. Dre. Ilan man napalit mo na yung balayan eh? 200 pesos million. 200 pesos million na mo balit? Oh. Dugay na ni, pila na ni katuig ni balayan eh? 3 ka bulan. Yan nga ni nagporma o. Huwag 3 ka bulan, nganong pertimin yung sagbutan eh. Naggikan na ba ko abroad? Nabiyaan ako ni ba? Gikan kaya abroad nabiyan. Pertimin yung sagbutan eh. Ay, biyaan na lang na ito ang balaya na. Basig gipuyan na nagbitin. Adlok na kamudol si mong balay. Sayanga si mong balay eh. Gapura mong mong balay oh. Karang balaya na, di na basta-basta. Di basta-basta na yung balaya ni. Kung saan na ng balaya de? Naanay, plus screen na TV dira. Pati yung TV? Kanang balaya? Di basta-basta, kung saan pa yun na dia? Piano. Piano? Di ko hindi, matarik malong dayong anak. Klaro ni mo na. Dakuan ini mo. Dato ni kining balaya sa sulod? Sulod ka dito ta. Di koy. Anong mga atmungsam to dito? Napa ako'y giluto. Sudan dira ba? Papa to. Dugay na to akong giluto niya. Kanta.